Tambong baka ko sa among project dito sa Italia no nga. Dag-um-man uwan lang gihapon. Wa kadlaw na gid nga sige mig pasilong balay ani wan gitrabaho. At ambungan mo kay mupong pa sa mong engineer. Adto mo kuno dito kuno ang laom sa Italia ang project na mo ron. Ako tuon si Abay Royex kay kana ang tambong induha minang na ako kay sa istorya. Itar engineer ni tambong. Tiyo na. Di pa kami nitala. Sus! Ano bitaw ng engineer nga? Na engineer man di pa ka mabudag tao. Sige na pagkasaba. To sa Peroyix. Naabag ka ito na dito na. Mura kung pati mo tulanan to hanap ng trabaho. Peroyix! Bay! Oh! Bay! Nambugta! Ano? Dili sa kumutambong atong nung amo ay grabe isuga ng engineeran ko sipyat na tagamay ay unsam ka pirte mang isuga mo sige pangasaba wow sa sweldo na to ana di magtatar to gurta giro-iroon mo ta tong amo unsam ka kanang trabaho ba natural gina nga kung mo trabaho ta ug ban ginas kasaba sa sweldo ng atong trabaho mawa tapos na to una man ta masura unta lang unta ko kay bay di na kasabaan kayo ay sus tanan abi mo bay ang atong project ron kuas lang titanya ra til ta ginagbay dito. Oh. Sige kana si engineer. Sabton na to si engineer kaya to siya gud mo nagdas project niya. Kay mang isuga na. Mangita mo nag-agi na to. Unya kay basta mo trabaho na ta kita na siya okay ra na. Tara. Tambong ta. Imo ni okay. Ikida ning usaon ning gabas magabas anto nang ay taytayan. Nay puto mo na maghimok to damba. Tara. Asam na giyan na ni. Wa batay. Ari tambong ta. Ako tong susihon tong akong mga trabahin dito sila sa Tayan. Pasig wato yagi. Wato hintambong kay uwan na baron. Nga dili to tambungan nga nagkusog ang baha. Kuyaw kaayo, kinahanglan nga nagis lay agi. Ako nga tuon susihon ako. Oh, ni project ang giimo nga ako ang lipunan karon. Okay ni. Oh, kana. Ano siya? Ang kanya magtik-tik-tik. Law tubig. Asab daagi ani nga wa purti magtubiga. Sukon sa itong engineer ito ron. Pakinit ka! Tambong ka! Ayun, binabaha ka rin. Ayun, lahat ka kayo. Akala kasama ang natas engineer rin. Kung ano tani? Kurso na lang mo ito rin. Ha? Wala rin. Ikin lang ba? Ano ba? Siya? Bawi kayo! Kiri! Kiri! Ikaw sa kuwan nyo! Anong sa kuwan nyo? Eh, di mo na! Ikaw sa rin! Mahalang! Hindi ka katrabaho mo eh! Hindi ka kuhan siya! Magani! Uli! Ano namalik man akong trabahinte? Ay, kuha na ni! Ano namalik man ni? Arion! Animal mo tawanan ang uli. Napasinguan mga ikaw akbay. Amo. Pasok ko ni tayo. Pero paligo mi tanan. Ano nang uli ka mo to ha? Mulay mo mamoy kay di masan kayuan mamoy. Ha, di kayo ma'am. Napasinguan mga ikaw ako yung amo kamo na hinon, di mo masuwat hadlok ko kwet. Oo gani nga kana ang nya na natrabaho na to. Babaha niya na siya noon. Oo gani na ato na trabaho diha. Kaya kayo nagbaha din mo sa kasbabaw. Kaya nung ang imong tayo sa babaw, naghahalang baha. Mo ganun, magtrabaho ka dali. Pasiguan na mo, trabaho. Trabaho ka? Balik mo dito, balik. Ito na pura paglabang naman, baha na kayo. Balik mo dito. Balik mo dito. Kaya ako mo, sa'yo niyo kasi mo napin sa trabaho. Asa mo magtiltil. Lao kay tubig engineer oh. Sa law mal tubig ba? Amo mo tanim mo ana no? Baba ako, kaya ako nakuntan ako niyo dito. Asa mo napita nga, way tubig. Ito ba bakante dito, kaway mo magtrabaho? Sige ba? Magtay ka sa inyo na mo ha? Okay ba? Ma'am, ba? Daan na si Usweldo. Ba. Ako si ma'am. Hinalang. Lao ba dia? Si ma'am ba din magkubat na? Hinalang. Ibo. Dave, sige lang ba? Hinalang. Sige.
Lauma di ba yan? Laum kayo. Wala na. Laum kayo. No. Lawa lagi. Ina siya na. Si mama. Lawa. Bahala ka niya sa buwan mo niya!